Thank you Lord. Manay kitang uwan. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga. Another day, another life, another blessing na sad no karon April 5 na tano. Karon guys, special day ron sa among apuhan no, sa among lola. So, karon ngadto mi kay nay ni sponsor siya. Kaya sponsor mi? Anonymous. Anonymous ang sponsor ni hangguan na cake gipalit no kay sponsoran siya sa usa siya pagkumangkon dila ko na ipasaba basta kay sponsor ni siya pagkumangkon nga Anonymous. Pakita sa inyo ang cake ha. Dara mga katambay, gibit-bit na sa pinakakusgan nga apo ni Lola. Pakita ting. Ha? Anonymous na murag simbahan, Anonymous sponsor ha. Happy 72nd anniversary. Birthday day. Kasi 72 nga birthday ni Lola no. Arang cake. Hallelujah. Ay, natog pa man Daryl. Lah. Kani dito. Happy birthday. Nanay ni muling. Happy birthday ba? Happy birthday. Ay, tayo pisa ni Dro. Maluto. Pumay go. Tawo. May kana nag-birthday mo pa yung ugas. Di mayo eh. Ako di abi. Ako di labi. Birthday rin mo rin? Birthday? Happy birthday! Okay. Ako di labi. Lah. Oh, na dito. Mana dito? Mana day? Mana day kampo day? Nalig kalit tigil kampo trio. Hoy. Abdik magay kayo ka di ka mari labalabar ka dito ha. Kamao juga na. Karna. Ano nga video ha? First customer. Pero wapa man mo. Ingon siya ba? Ingon siya tayo ko nag-video. Ako nag-picture. Picture ba? Video mo ni? Ang cake ba? O dito dero. Picture ya ko sa to niya. Picture ang ano ka? Kanang kalitis ako na diha. Ang kuan? Alay, kaboy na kayo lay. Unya na lang di man ni. Kanya sa landay. Do. Maniyo lang sa dia. Oo, matik! Kay busy ba linya? Kao na mi. Hangin tao ro. Tingin lang in the house. So, shout out kay kang Budjol. Yang Wilfredo Bralio Jr. Kaning ko na hungit do. Kaning ko na hungit para imo ni. Wa ka diri. Kita mismo, wa kita simo. Oh, wasam ka dia. Matag kakao na ka paniud doron. Walay. Para sa imo ni walay. Guy. Kita kang Budjol. Asa daron? Kita kang Budjol. Wah, kalibang. Teria. Oh, bo. Kita kang Budjol. Asa ro Budjol? Pa, kita kang Budjol. Wag. Lagi Budjol. Budjol gitu. Meeting. Ama blatter na. Hamot. Oy, hamot. Kaya di pa ni mo to nang sangkot na ni kay sayang. Di ta ni mo nambok na sige mag to man siya sangkot na kay sayang di. Nawaw. Ang soft drinks nga wanurot siya na po naghurot karon. O to so ni kay sayang. Nawaw. May tambok ka niya. Namtahan ka te. Dara ma'am. Kasi pako. Dara ma'am. Ano sila? Hadlo kay ko sa imo mamay. Namay to cinta ko no. Unay lain? Cinta. Unay lain sogo? Ha? Unay lain sogo? Yan ang sige mo. Lah. Lah. Mondang naman ko nang ini. Lah. Ay sa labi, itong picture andre labi. Kay sponsor ba ni mong cake la? Balsa. Okay pud na kay. Na picture man. Picture ang gipangayo sa sponsor picture man. Biliti dai da. Ana panghug. Pero nay. Hindi hala. Ha? Okay pud na oy. Ara. Tuwa diri yo. Ayun. 1 2 3. Ora. Ay sa. 1 2. Hari Christmas. 1 2 3. Pero kay plato Matik. gigisa-isa ka lang kuan. So, karon mga gano. Na kuha na mi. Nauli na migikan nilang lola. So karon day mga ga, Abril 5. Karon ni day, mo joy pista sa Bugo no. So happy pista sa tanang taga Bugo no. Si Lola day kay ang birthday ni Lola mga ga, April 1 jud siya nya. I-celebrate niya og April 5 kay si Lola diboto man ni San Vicente no, ang patron sa Bugo no. So gitingob ra niya okasyon kay para ang birthday og ang
pista sa Bugoy arang gidungan kay para mausar ang gasto. So karon, lakaw ni ulit namin dito no kay manamig kaon nya busog naman mi. Lakaw meron ting daril kay bawa na guro masa mi padong kay. Kay bawa na masa mi padong kay nami lakaw ron. Nga ba no couple short mi oh. Aga. Nimbame nya. Nami tukar dito. Manoban ta ninyo. Oy tao di oy. Ana de. Ito na yung lakaw na mi. Yeah. Ting. Ting. Okay ra ni nani ting? Well. Ay, okay ra ni nani bro. Ting. Ting ting. Sabi kami mo isa ng altar. Ay buang. Ha? Doktor Kagaw. Ha? May gipabot mga gaw. Ay, paabot mo to. Eli. Among gipabot to langayan kayo. Hoy. Sige, balik-balik na ito na may, mulakaw na may. Hi, Jinjen! Asa ka? Kinsa na? Where are you going? Tinga na. Okay lang. Matintal ko sa kuan. Kuya? What's my name? Kuya? Kuya. Da, sipon deh, saya sipon deh. Ya maga. Kamu nang sig pangita ganiha oh? Lah, makalate. Sige pangita si mo ganiha, wa ka nakitaan. Togoy. Ha? Gani nakamata ba kano? Deka nag-bus stop eh. Kaya nag-bus stop. Deh, gi. Kaya drive. Kus gay, yun mo yawe po. Kaya drive ha? 1 2 3. Gi, kira, gi. Kaya drive. Ay. Kita kabutin pa kayo drive. Ano takot to may sanay. Sumog yan mo. Linya. Masa relief? Relief goods nih? Beda, sorry. Pasar, Pak? Purtiwan. Pipila din ng kanila deh. Singa tara kanila mo. Kanila mo? Oh. Singkong usa? Mahal lah sorry. Mahal lah kayo do. Alam mo bubutang yung gasolina natin. Fireworks na yun. Kamera deh. Ano fireworks? Hi. Tatay. Plus, sinaklit ko. Asa yung pako? Manong pako, be? Ang pako ni mo. Silod ay. Kapoy ka bata, di ba kurong? Tingnan ko. Naji? Manimba sa may tinarong dire mga gano kay. Sige, may joke-joke sa simbahan. Ako ra dai. Sorry kayo. Nimba sa may tinarong kay. Fireworks pa man. Ay, sige. Ha? Nimba sa may tinarong mga. Nimba sa may tinarong. Takita tanyo niya at sa misa. Tapos sa misa mga. Peace be with you. Sa ikaw. Peace be with you. Asan ka? Napay paliton? Magbog sa ta? Pare me? Ninot ilan sa amin pre, di ba makak? Wapo dere. Ano? Anong mas oy? Mas di ay. Anto na may mga ga. Matsi na may batsi. Padoon namin mga ga, padoon namin sa simbahan. Magita mga sipa. Mga sipa, nasa luyo mga sipa mga ga. Sipap. Abo. Ramon kuan ba? Dol. Bukahan mo dol mo University dol. Dol. Bukahan University oy. Himon mga photographer pre. Uy, mo ba pag-ilis mo fake ni mo? Ngiti sa mga bugler. Tung. Ito problema ni mo gaw. Okay ra ka to? Uy, sabot mi sa mukha mga. Sabot mi sa mong tayhop. Naton, gramong master ay. Gigita po akong cellphone oy. Sponsorin na ako yung iPhone oy. Ungat. Joseph Sabilio, baka naman. Hapit na mama na position mga ga. Dili pa taka-update no kay nabisi mi. Sama namin sa muang tukar mga ga. Wow ka video kay dito kay ay.
kayo. Kamu mana nih? Kawan nih. Kawan nih ya. Kawan nih. Mana sih lo? Kamu mana nih malam? Mangulin namin. Kamu mana? Mangulin namin. Nabang boy. Ang aga manang tokar. Manang posisyon. Kasi masultin mo. Teka. Okay kayo. Servisyo ba no? Servisyo. Ka Senior San Vicente no. Sa sign. What means that? What does that mean there? God first. God first. God first. Good. Lord, thank you for the food, Lord. Ug sa naghatag ani, salamat. Unsay masulti niyo kang Konsehal Yodge? Salamat kuno kaw. Konsehal Yodge. Oh, sa masulti niyo kang Konsehal Yodge? Salamat. Okay, welcome. No, tumaga mo ni mga customer kaw. I love you very much. Good kayo. Oh, pagwa. Tagsa lang. Inya na picturean mo kay Kay ipo sa KMGS. picturean. Kay pagwa. Konsehal. Hatay sa balik. Oh, hatag. Balik. Kaon sa mga Ge, bye. tagantag duha di pa mabulsa. Mama nang usa. Kaon. Salamat kayo sa pagkaon sa sponsor ni. Wami kayo sa sponsor basta kay gigamit sa simbahan. No? Kaon. Taga Tita Bats na. Salamat kayo. Nabusog ko. Tayo ko. Tayo ko nga. Congrats dapat sa sulod simbahan. At yung Ayaw. i-curious atong pagkabutan ba? Di ba sakto mga gana? Pagkabutan tagwansikan ba? Parihami na ibahin si ito. Nya ilang giro tog inom ila nya. Ngayon sa sugo ilang ihunaw. Dili na sakto. Sige ngon. Una yung mga yo. Pero Mga yo balik. Nam tasod. Inigawas. Way hapon. Pwede na mo kan. Soko badardar. Soko mangkadar. Aray. Yo. Sorry na. Soko man ka. 45 lang, 45 lang. Dar. Load bangina ako. Dar. Lood marag gwapo. Soko man ka pre. Pinood man ka pre. Uli na. Sana pre, uli na ta pre. Uli na ta. Sana uli na ta. Hatod mo kunin mo. Si parang nga Bon Jovi, It's My Life. Bon Jovi, dala. Sakit kay kanta na? Ha? Sakit kay kanta na? It's my life. Ito ka na, rabo ba? It's my life. Ako na kog. Abri, mabalo ba? Be. Wow. Ibisan mo sa yun. Mamaya baso ka yod. Imo lang na. Ayun daghan kinoy. Tiay ko baso be. Tiay ko kana baso imo nan daghan. Di na ko, di ko manom. Imo na. Mana. Imo na. Mo sa tanang karong adlaw mga gano. Shout out sa sponsor ni Lola sa iyang cake no. Si Kuya Ayan. Dito niya ipasaba pero dira ka balakay kay maurong yapon. Mutanaw ni itong vlog kita raman og ang atong mga viewers no. Itong mga avid viewers so dira gyapon sila kita gyapon nakibawa ni. Secret na to na ikaw ang naghatag sa cake no. Before tayo tapuson mga ganong gusto na kumatag og shout out no. Sa kay ngit kayo. Nawangit-ngit sila po eh. Shout out no sa tanang mga deboto ni Senior San Vicente Ferrer no. Especially no sa mga taga-Bugo ug sa mga taga-Lagyo no nga ni dayo pag-ari para lang maki-celebrate sa kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer no. Shout out sa inyong tanan no. Og shout out sa ako mga kaoban no sa Band of Brothers exclusive no. Katomong tukar ganiha halad pa salamat to namo no sa Senior San Vicente Ferrer no. Shout out sa inyong tanan diha mga gaw, mga kuyas ug brothers. Katomong tukar ganiha wato siya bayad pero ato amo siyang halad sa patron sa Bugo no. Akong masulti nga lang naot ko nga magbabilin ta ninyong solido no. Sa umaabot pa nga mga katuigan no. Naot ko magpabilin ta ninyong solid permi nato bisan pag wala tay bayad or pero nitukar ta no sa atong gihatan na atong best nga performance no. Naot ko nga ato na siyang mapadayon no. Sa ato nang logo sa atong grupo We Play Music with Passion. Naot ko magpadayon ta niya permi sa pag-produce og good performance, good music og good banding.
Ano siya? Char kay murag taas na kayo. So mao siya tanang karon adlaw mga ga. Nawat ko nga kita pa niyo balik. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. Until next time. So again, happy fiesta, Senyor San Vicente Ferrer. Viva. So for today, Ganay TV and I out. See you.